Pinatay gumaw. Ate Andres, suyod. Suyod nga ibagbagam. Taltalong ipon na. Kita man. Kasano nga no, ikot-ikot ka di sinilong ni may saldaw mo bago mo alpasa di sinilong mau. Nyarami din yung toy. Beer house. Tapos, tantog sa halay babae na kapit-kapit ita ni Bayo. Tay, sabing si Terami din nanay. Sa bayo nga kalday, machimpang kailangan. Natalino ka mo lang. Kita man to lang na. Mapulpulta ka. Haji, asa tagagpulta, natalinaw. Urisak pala na. Makikita ka mababawasan din bukot ti nga taon. Ah, maday. Kalugong mo lang ata. Isa ba mo? Ti sikalata tinatalinaw. Kalding mo gid nakaburus day. Sika pala night. Baka kalding mo gid day. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Mas laki ti presko ti akan to eh. Magati ka rupa na yung nga agapit ay. Jackpot pa yung mga dati pagay na. Maka-jackpot ang talaga. Maalad mo ti 20 shooting nga na 30 ati ah. Masapay lang ko matamatik bali free siya oh. Chan. Baby Chan. Jumbitan jumagan. Tangking na. Ni. May tararami din na kita ya. Oh, Rice. May ti pistim ti ah, dapindayon na. Suwan ah. Nagriga di balay. Madigtan na ni ngiwat ni bagat kaw. Saw nga saaw. May nagapuam. Niragit ng dresen niya. Di ka na nasanay kini bagay maun. Ta, taltalong, pasyarak. Pasyar ti taltalong sa tataltalong naman. Pinatay gumaw. Ha? Ate Andres, suyod. Suyod nga ibagbagam. Taltalong ipon na. Kita man. Oh, Alam makita kasto ya. Pang suyod mo atay, taltalaw. Kasano nga no, ikot-ikot ka di sinilong ni may saldaw mo bago mo alpasa di sinilong mau. Pero yan sa ama ataw eh. Bak. Apay, nyarami din yung toy. Beer house. Tapos, tantog sa halay babae na kapit-kapit ita ni Bayo. Tay, Uy. di ibig sabing si Terami din nanay. Mamamilit ko rin mapantayari, buli aja anong bayad na. Ah, wag nagkinding ka ta. Ni, Taltalo mo tingipon na ni. nanakit ng dresen. Dati ata tingipon na 5. Siyempre, suyod na pala napong ko, idi ata. So, napudpud na ah. Kinyamot tay. Madi ka laki di makagatang ti ka barbarumot tay. Kanya mo. Ari Yusif. Andres, iso nga dyan gumagatang ti kabarbaraw. Ati kamen, dati sentimental value na. Gadungam mo. Sentimental. Pupuk ko pa ito lang tapiruya. Maingit ka lang, Andres. Ati nga karayad ka, nagagat ato, ipaggoid ko ti garami, jay basuraan, ato ti panggamita kitoy, madimi kasto-kasto ati karayad ka. Hindi wow. Gusto sa ba mapay dapat ilibre tat tamay? ga-apply to da. Bouncer. Talaga? Kaya mo mag-apply tayo bouncer? Kalding, kas kada manok, tayo bantayan mo ito. Madi biraw sa ta pag-apply tapos bantay lang kalding sa kamanaw. Sige man, norami dilik nga biraw sa ito. Pag nanagad di mapanditaw, tatal-talon. Hindi na nag-gripar, hindi na nagkaputol-talaw. Dumags dati Kadungaan mo. Mano lang ang kitaan dyan, nagbiraw sa tapayo, awan mabatikan niya dan Sa bayo nga kalday, machimpang kailangan. Mapaitan kayo kanyak.
Hindi lang ang kagawad, ipagkagawad kayo. Nakakit pala nito, hindi pala gawin. Yung kagawin daw, naumala ko ang toy. Hindi nga pagawidin nak. Andres, agpainom ka mo tala na eh, asa di ka makapitin na eh. Okay sa bamot. Namami mo makita mga kapagayan, kabagig. Aday, kapagaya na eh. Madi nga toy. Aya, wala no kanya mga dyan eh. Pero darati ka. Kawangar din tayo kijay. Bagitita din tayo na na naprispis ka. Kaya kadam na gububraglan lang sa. Sika, tugtugaw ko lang ta. Ba, mata ka di ana mo nararami din nata. Di na kahit nga mapakpakilaman ti Brana. Bigay may kadam, ni Bing Crudo, pay napanan na. Di balay da. Agurigor. Tinamaan pala gurigo Raji Mike. Agrupo pa lang aron nga germs eh. Sitaro ka mo di kadwa kaon. Lumilinis-unan. Kiuramit si kan eh. Nagdugyot kayo di nga kitkitan. Tatakay kon eh. Limindinis kan. Nagkutkutis mistiso kan si ka. Siyempre, effective ay bagbagam na ako Ambactros. Wala na eh. Di kagawad sa jay. Pupuk ka mahit. Awon, isaw. Bis kay buhok na ka. Okay sa bamot. Porque bes nga isunahan. Kanya na yung garaw. Iso lang matibis na ito yung entaw. Tsaka ay dumakagawad ka, pultak pa yun. Oh, tangiwa mo, tamtamo mo. Tamakangag ka niya. At yung muni kagawad din, mangag na pa eh. Pultak kong pula. Tangiwa mo, tamtamo, tamakabuyat ta. Nagadupay mo kagawad ng pultak. Bisa po. Ay, ori pa buwid Andres, akong pakilam kaw. Pero karamihang politika, agpulpultakan. Pa yung mga pulpultak na mahit. Albatros nga bagbagam. Albatros. Suma lang nga jay. Basta katunog da. Hindi mo nakita ni Andres Gayam? Kung ano, tulungan ang agubrat to. Baka napandi ko na jay. Taltalon na. Jay. Masidig ka to ya. Napay. Basta masidig ka. Wala nga. Awa nagwali-wali ang ngipin mo. Hawa na sikil na kita. Na yun ang tatatupol mo. Huh? Yun ah. Okay sa paano ni, nagadutar-tar na. Oh no! Tagas na tangipin mo. Tutubras ka? Tutupra siya. Tatilang maday. Pangsit oh. Siyempre Andres, natatalino da. Pampanunutan da. No kasano piminta sa lugar da, kin lugar tayo, kas jay. So nga, pulpulta da, kapanunot. Pabilib-bilibon na ka. Kasama na panunod mo pa jay. Natalino ka mo lang. Kita man taulam na eh. Mapulpulta ka eh. Isumuti ibagbagada Andres. Haji asa dagagpultak, natalinaw. Nice. So nga, natalinaw akmot lang. Burisyak pala na eh. Nung kumikita di Sarmeng, makikita ka. Mababawasan din bukot di nga taon. Kaya mo sa uwan, tumalino mo lang na eh. Nga bububan. Kita mo Andres? Ah, maday. Kalugong mo lang ata. So nga, grundruta buhok mo na eh. Okay sa bang mo. Tisi ka lang tinatalinaw. Makauyaw ka mo. Kasi nagbanglo mo tayo sa hang umaw. Kiwin ah. Boy, namam lang. Muriatic acid ti pag murmulumog ko. Hindi kitang tingipin ko na eh. Muriatic acid. Suga na po ito tangipon mo. Baka tulad man di baga ko na. Takit di nga maidip tabiyag mo. Mapisi ka. Kang gamitam. Hindi ka mo nidap. Taleng. Kung kuna lajay, listerin ti kam gamitek. Bago maturog tira ba eh, mulumuga. Tapos nung makaringat ti bigat, agmulumuga man ay. Ristireng. Ni mas nga tamo na kwa jay. Kanaon. Hindi mo nga dakis tigtarakan ti kalding. Hindi mo da kumamapirday. Igalo da pelang kumadji kalding da. Andres! Kalding mo gid nakaburos day. Ibag po ka mga kalding kagawad. Kisa ba magpapasok ka pa ilang? Bibila ti tarakang ka o pagkalaman ti kalding mo't kadabaka ka tanang mo eh. Sa Andres, kalding lang timbagak, nagadumot timbagamaw. Sika pala night, baka kalding mo gijay. Taleng ka nga talaga. Pang mulumog lang nga jay, nagmayit nga ti piling na jay no mulumog mo, naglamis tingiwat. Oh. Sila mamang kalang yelaw. Tanalam mi ice. Boy, testingin to, tano amom ti ko ana, rek nana, mga tajay.
pagkatangkor da jay. Di mangagas. Damag ka no kadjay. Pagkasta ni, nagadugad dilin mo. Ginadus ka mga lalakayan. Wala nga to. Di na ipatlubak. Bagta pati ataro pa madingag gaddil. Madi aja yun. Baka bagadan tupik da sakit ko. Kadaman talaga sakit mo. Amam no, nasakit mo. Ano? Tautak mo, daplema na. Kalding yung bagbagang pagawad. Jak to, pimataran ti bagbagek. Pagtaraga nagtikalding. Kakasi ko lang ay raraos, inaldaw ko nung dati okasyon, nga papanak. Dugyaw. Kanino gurd kalding dagi jay? Ay na, nagdakkel mo ta problema mong kagawad. Kanaabutan lang ka dagi kalding nga radjaya, hindi pala dinamag no taga dinuda, mati ka nagsasaw dito, di ka papabasol. Gusto ay baga nandas kagawad. Naalam ko nga pa yung cellphone number data matawagam. Pagkis nga sa bayo nga duwa. Kalding nga da silpon da. Madida nga paglulukon nga duwa.